Sila ang 5 nga among napiling nominees sa atong Be the Best Kapamilya category. Sila ang mga individual nga adunay istoryang makapatandog sa atong kasing-kasing ug kakuhaag inspirasyon. Hindi man ako feel ang Pasko. Siya si Hanelin Gonzalez, usa ka sendong survivor sa Iligan City. Sa 9 ka miyembro sa ilang pamilya, tulo lang silang nakaluwas. Gipili namo siya usa sa mga nominees tungod sa pagpaningkamot ni ining mabarugan ang responsibilidad isip ate, mama ug papa sa iyang duha ka manghod luyo sa grabing kalisod. Naningkamot kining mag part-time job aron maabaga ng ilang mga panginahanglanon sama sa pagkaon ug edukasyon. Katungod sa matag usa ang pagbaton og insaktong edukasyon, kini ang prinsipyong gibarugan ni Sir Angelito, usa ka magtutudlo sa Iligan City kinsa miagi sab sa grabing kalisod ug pagpaningkamot aron makalampos sa iyang edukasyon. Karon, usa na siya ka magtutudlo. Ginatabangan niya ang atong mga kapamilyang anaa sa kalisod nga makaeskwela. Usa lang kini sa rason sa pagkahimo niyang nominee sa Gawad Henny Lopez Bayani Pilipino Awards sa Teachers category. Ug karon, dinisab sa atong Be the Best Awards. Ang atong ikatulong nominee mao si Nanay Jean Maputi, usa sa mga iladong illegal logger kaniadto sa Bukidnon. Tungod sa mga kalamidad nga nasinatian bunga sa logging, nagdesisyon kining undangan na ang naandang buhat. Sa kasamtangan, usa siya sa mga nangulo pagprotekta sa kinaiyahan, partikular na sa Mount Kitanglad Belt. Ang sarap palang mabuhay nung nasa matinong paraan. Ang kaporsigidong magbag-usab ang rason sa pagka-nominee ni Raymond Opeña. Kanhi drug pusher ug addict, nagbag-o ug misulod sa natad sa pagnegosyo ug karon hayahay na ang kahimtang. Hindi ko disable. Pag disable na tao, na loser na yun ka. Ang technician ug magtutudlo nga si Kuya Alan Sanchez ang mukumpleto sa 5 ka nominees sa Be the Best Kapamilya. Tungod sa aksidente, nabaldado ug daw giwad-an sa katungod nga magpakabuhi. Apan taliwala sa iyang kahimtang, wa kini nawadan og paglaom nga makabangon og nagatabang sab sa daghang kabatan-unan nga gustong mamahimong ref and aircon technician.